Naangko og 4.5 million views, kapin sa 600,000 likes o kapin sa 12,000 ka mga comments ang viral video ni Dennis Trillo. Gikan sa iyang pag-lip sync sa usa ka episode sa magpakailanman nga adunay title nga Backlash the Viral Princesses of Navotas, iyang gidab ang Bat Malungkot ang Beshi Ko nga nagtrend ug daghan ang nalingaw niini. Miangkon si Kelvin Miranda nga naibog siya ni Mikey Quintos samtang sila nagtaping sa The Lost Recipe. Iya kining giangkon nga samtang siya gi-interview sa usa ka vlog ni Bea Alonzo. Apan giklaro usab ni Kelvin nga mas gi-prefer niya nga makauyab sa gawa sa showbiz industry sa personal nga rason. Sa nagpadaing Voltes 5 Legacy, nag-viral ang video ni Prinsipe Sardus og ni Zandra nga nagsuroy-suroy sa usa ka mall. Gani, ilang nakitaan ang usa ka carousel nga plano nilang himuong usa ka beast fighter. Gisakyan usab kini sa duha hangtod nga sila nalingaw.